In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia pro Dominus tecum. Benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that not have recourse to the special the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So, good morning sa tanan, mga sir ug mga ma'am. Ug welcome sa ato ang programa sa TV Apollo.Argumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Ug sa wala pa nakapag-follow sa ato mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages, RJ Horolan Sandro II, TV Apollo.Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sab mo mag-send din ha og Facebook stars. And also, sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic, Apologist Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. Ug salamat kaayo sa atong mga igsuon nga mga Katoliko nga kanunay nagatabang nagasuporta sa programa. Daghan kayong salamat. Tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program, ana gihapon dinhi sa social media. Ug until now, nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang inyong suporta. So sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, yun pwede mo ninyong i-message ato ang page kung via remittance or via GCash account ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat. And before ko magbasa sa inyong mga comments, yun, announcement May 4, so mahitabo ang tawag ini nga debate between us, Katoliko, versus mga member, mga defensor sa Seventh-day Adventist. And basin na ay rematch between us, kita nga mga Katoliko, og sa katong Pentecostal nga naatbang nato last Sunday. So hopefully, mamahimo siyang kining tawag ining usana mamahimo siyang mamaterialize ang maong rematch kung baga. Okay, so yon Sir Bert Jo Barsimo. Yes sir, maayong buntag nimo. Oh, di na po nako makita kung pila ka book ang nag-views. Makikita ko sa comment pero di ko makita kung pila nakabuk ang tawag ini nga nag-views. Oh, so again, good morning ninyo ug sa inyo ang tibuok ka pamilya. Tay pakadali lang ha. Okay. So ako ang tan-awon Sir Tubit Osano. Yes sir, maayong buntag nimo ug sa imuhang pamilya. Actually gusto na ko makit-an ang kuan ang kung pila nakabuk. Sir Jomar, yes sir, maayong buntag nimo ug sa imuhang tibuok ka pamilya sir. Tanaw na ko pila ka buok o di pud makita og pila ka buok ang 14. Na ako'y 14 sa karon. Okay, sige. So, yun. Ganina or kagahapon natin gipang-upload nga mga videos nga about the church. Kay murag nahulog nga na-focus ko sa simbahan karon kay daghan kay mga comments concerning the church. Kay katong mga niagi, Sir Maeng Pidoy, yes sir, Maeng buntag. Katong ni Agi is about church man to ang issues tali nato og sa mga dili Katoliko. So mo lang ang mga postings nato about the church. Nya nakabasa ko usa sa mga komento sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, kining comment nila nga ingon pa sila kung tinuod pa nga simbahang Romano Katoliko gyud 16 na day. Kung tinuod pa nga Romano Katoliko gyud nganong ang Romano Katoliko natukod daw sa Roma. Actually ang ato ang tubag anak mga sir ug mga ma'am, kung ipamugos gyud nila ang ilahang pagtuo nga ang simbahang Katoliko natukod sa Roma, so ang mahitabuan na nagpaila lamang kana nga wala sila'y kuan, wala sila'y tawag ini nga insaktong background sa history sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Sir Jomar, wala naman ka mag-live. Actually sir, nag-live kog 7 PM 6:30 to 7:30 PM Sir Jomar. Pero ang naako dito sa YouTube channel nato sa The Lay Catholic Apologist, mo na karang gina-post na ko always alas 6:30 pa, nag-post ko daan kay para i-click lang ninyo dito sa ato ang YouTube channel Sir Jo. Okay, kana sir. Okay, Sir RJ, nga ang mga SDA nagsugod lang sa 1800s, asa man most 700s o 1600s, wala pa man nagkinabuang. Mao yun, tinuod na Sir Luke, tinuod na.
So ang atong live streaming Sir Jomar sa alas 6:30 kanang sa magabi sa kuanta sa YouTube channel ta nato. Pero siguro tan-awon nako sa midagan ini nga actually nag-experiment pa ko karon ni kay di na magug ko maka-live og dungan ang ato ang mga accounts sa Facebook ug sa channel tungod sa hinungdan nga expire naman ang ato ang ato ang StreamYard nya mahal-mahal man gud man maglisod pa ko og bawi Sergio. So kana karon buntag ko sa Facebook paghapon ana YouTube channel ko. Pero siguro basig mga karong Lunes mag-change na pud ko channel na pud ko sa buntag niya Facebook na pud ko sa gitawag og hapon Sergio. Okay, so karon channels ako sa YouTube channels ako mag-live and subaybay lang ninyo nga mag-post kog link, i-click lang ninyo labi nag mga 6 PM o 6:30 i-click lang ninyo ang channel. Okay, sige, proceed ta. So karon ingon sila nga ngano kung tinuod pang simbahan kani Romano Katoliko anong sa Roma man gitukod hanggang Kristo sa Jerusalem. So ang atong tubag ana maluoy pud sabta sa atong mga amigo nga mga dili Katoliko tungod kay kung sa kuan pa ba dili sakto ang ilang information concerning sa kasaysayan sa simbahang gitukod ni Kristo. Magsigig kotlog history pagpangatake sa pagtulunan or mismo atake direkta sa simbahang Katoliko, pero di gud sila magkutlo sa history mahitungod sa pundasyon or foundation or establishment sa simbahang Katoliko. Kay kung kutlo sila history manggod nga ginamit ang issue about the foundation of the church, kung mukutlo sila mapangka man ang ilahang tawag ining butbot, mapangka man ang ilahang kusapan pa ba mapangka ang ilahang pundok na dili iya sa tuong Ginoong Jesucristo. Kaya ang history mismo nagtug-an nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Ginoong Jesucristo ug wala nay lain. So ingon ana mga sir ug mga ma'am, tanawon ako pila na be, di po na ako makita. Di man isa man ni. Okay, di po na ako makita nga, di man ako makita. Okay, sige. Di na ako makita gyud kung pila na ka-views. Pasensya. Sir AJ kani mga iglesia ni Manalo kay magpataka lang og yawit. Iglesia ni Manalo ay oo, tinuod na, normal man gyud na. Di lang kay sila apil din mga di Katoliko. Nga basta mga take simbang Katoliko di gyud na mahitabo nga makaistorya sa nagtarong. Sige, continue ta mga sir ug mga ma'am. So, luoy kayo ng atong mga higala nga mga dili Katoliko kay nagakutlo og mga butang nga musukan pa ba mura og ginapili-pili lang nila ang ilahang magsilbi isulti ug basahon. Kahit kung ilahang ikumpleto mapangka man ang ilang pundok nga dili iyan ni Kristo. Sir Ray and Ma'am Shane, good morning. O mapangka man sila, mapangka man sila. So karon tinuod ba nga ang simbahang Romano Katoliko natukod sa Roma? Ang atong tubag ana dili na tinuod. Anong ginganlan man na og Roman Catholic? Actually ang word magud nga Roman Catholic dili siya racial term. Bot pasabot nga ang maong pundok dili gitukod og usa ka Romano. Ang maong pundok wala natukod dito sa Roma. Hinunua ang term nga gitawag og Roman Catholic mga sir ug mga ma'am nagapunting ka na sa pundok na wala dawata sa Jerusalem apan milambo didto sa Roma. Tungod kay ang kasaysayan manggod sa Iglesia Kristiyana naa magud dako nga role ang Rome. Ilabi na sa panahon sa 1st century. So ngano makaingon man ta nga naay dako nga dako og role ang Rome sa 1st century. Tungod kay at that time ang center of civilization, ang sentro sa sibilisasyon mauman ang Roman Empire. Particularly sa tawag inong City of Rome. Kay ang seat sa emperor kaniadto naman sa City of Rome. So, bot pasabot ang sentro sa Roman Empire kaniadto nga mo ng City of Rome, kung maabtan nila na, kung ilahan na kung magkaabot sila anang lugara, dili na lisod ang pagpalapnag sa maayong balita. Ngano man kay kung makaabto ka na ang tanang lahi, ang tanang business trade, ang tanang tawag ini mga transactions kaniadto sa whole Roman Empire, dito man sila mag-transact. Mo na kun ato ang obserbahan pagsakto, ang lain-lain nga mga lahi moadtoan ng lugara kay para ayon maghimo og kanang mga secular business at the time. So kung maabot sila ana, dili lisod ang pagpalapnag sa maayong balita. Kung maabot sila anang lugar. So karon asa magid nagsugod ang Roman Catholic?
Ang Roman Catholic nagsugod siya sa Jerusalem. Mabitaw ang The New Book of Knowledge, volume 16, page 287 nag-ingon nga ang tawag sa Joel Tagbarumeng Buntag. Nag-ingon ang maong libro that the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan kuno sa simbahang Romano Katoliko nagikan sa itaas kalawak dito sa Jerusalem nga mikabat ng 10,000 anyos ang milabay. So daw kuno maogyod Sir Johnny bagong tinuod na. Mikabat ng 2,000 anyos ang milabay. So mo nagisgot sa kasaysayan. So ang simbahang Romano Katoliko nagikan dito sa itaas nga lawak sa Jerusalem. Actually, ang kana manggod nga punto din na is mo manggod na ang magsilbi official gathering kumbaga sa tanang mga Kristiyano kay ana nga panahon mao man na ang pagkunsad panahon pagkunsad sa balang espiritu. So gi-consider nga mao na ang birthday sa simbahan as per as historical book is concerned. So mao kan ang pagkahimugso sa simbahang Katolika nga din makita ang simbahang Katolika sa dayag, makita ang simbahang Katolika sa explicit yun nga tawag ini nga butang. Sa Latin Vulgate po na Bible, anong verse po mabasa ang word na actually Rosarum na sa Sirach chapter 38 kung wala ko masayop. Chapter 38 verse 5 kung wala ko masayop Sir Bertio Barsim. Okay. Sige, proceed ta pagbalik sa ato ang topic mga sir ug mga ma'am. So, buot pasabot ang simbahang Romano Katoliko wa matukod sa Roma. Pag naay magtudlo nga ang simbahang Romano Katoliko natukod sa Roma, ingana ninyo mga sir ug mga mga pagbasa mo history. Kay lisod kaayo nga ang ato alang tuuhan ang chismis lang ni Pastoy, di pwede na. Dili pwede nga ang chismis ni Pastoy ang ato ang tuuhan. Tungod sa hinungdan nga ang chismis ni Pastoy inimbento na pud na ni Pastoy sama sa ilang pagsulti nga ang simbahang Romano Katoliko natukod sa Roma. Ang kasaysayan mismo nagsulti nga ang simbahang Katoliko natukod sa Jerusalem miabot og Roma. Sir Efren Alejandro naming buntag sir, Sir Lolo Bamaya naming buntag, tinuod na. Niabot og Roma. So karon, so natukod ang iglesia gitukod ni Kristo 33. But pasabot refer to the birth of the church. Kaya actually ang foundation 33 gyapon ang iyang pagkatukod pero musukan pa ang dayag nga makita ang iglesia katunambang sa pagkunsad sa balang espiritu. So, yun. So from Jerusalem kiwa man sila dawata. Mo nang nilakaw sila. Mabatingon si Ginoong Kristo, panlakaw ko kamo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan gan ang gisugo ha. How much more nga di mo paabuton og Roma. Abot gyud sila Roma. So karon, pag panlakaw na sa tibuok kalibutan pagtungtong og 37 AD, mga sir ug mga ma'am, nag-launch og local persecution ang mga original nga Sabadista. Nag-launch sila og tawag ining local persecutions. Usa din na nga nangulo si Saulo karon si San Pablo 37 AD. So mikagyo ang mga apostol. Niabot og tawag ini nga daghang mga lugar. Ug mao nang panahon na ang pagtikangkod ni San Pedro padulong dito Rome. Sir J tuyong yes sir maing adlaw ni mo sir o may gabi mo din na sa imuhang lugar may gabi. Okay, so ngayon karon so kung ato ang tan-awon kung i-observe nato mga sir ug mga ma'am, from Jerusalem si San Pedro naabot og Antioch. Mabitaw nga ang Antioch kaniadto usa siya sa mga main dioceses sa tibuok Roman Empire, usa siya sa mga main, pero ang pinaka-main ang Rome. So, usa sa pinakamin. Sir, hapit na sir ang may forma o lagi. Hapit na po. Okay. Usa siya sa main diocese at the time, sa 1st century. Bana, gitukod ni St. Peter ang Diocese of Antioch ug siya ang pinakaunang obispo. Kaya siya may nagtukod. Then after on that, nilakaw siya, may kaagyo siya, padulong dito og Asia Minor. So, ang iyang gitudlo nga mamahimong mangulo sa Diocese of Antioch si Bishop Evodius.
Pagkamatay ni Bishop Evodius, gi-appoint po niya Saint Ignatius of Antioch, Bishop of Antioch, nga mopuli kang Bishop Saint Evodius. So from Asia Minor niabot siya Asia Minor naabot siya Corinto, Corinto to Rome. Nibalik lang sa Jerusalem kadtong sa first council gyud, local council sa Jerusalem mga around 50 AD. Ug mao po ng panahon na gituuhan nga ang mahal na birhen namatay. Muna ni abalik sila og Jerusalem. 1 year after, 2 years after, ni balik na po siya og tawag ining Rome. Og nahimo siyang martyr mga around 64 to 67 AD. Si San Pedro na, apil si Saint Paul. Same year, same date. Kay si San Pablo, gipatay siya outside the wall of Rome. San Pedro, gipatay po siya dito sulod sa arena. Nga mao nang giturukan karon sa gitindugan karon sa Vatican, no? Ang ilalom ana mo nang lubnganan ni San Pedro. So mao na nga kay naabot man sila sa Rome, Sir Jeff, at yan sa may buntag, sir. Kay doon sa Jerusalem ug lisod ang US. Ay oo, tinuod na, sir. Tinuod na. Okay. So karon, buti pasabot naabot gyud sila sa Roma. So kinaabot man sila sa Roma, dili na lisod ang pagpalapnag sa maayong balita. Kay at that time, ang Roman God na ay respeto, na ay dakong respeto sa pagtuo sa mga Hudyo. Wa nila ginapugos ang mga Hudyo nga mo profess sa paganismo. So ang gitabo na sila dakong respeto sa relihiyong Judaismo, so makapractice ang mga Hudyo bisag asa-asang lugar na sakop sa Roman Empire sa ilang faith, makapractice sila publicly. So mo na nga diya pud sakay ang mga Kristiyano. Kay ang pagtuo sa mga Romano at that time nga kining maong tawag in Kristyanismo o kining Kristiyano nga pundok sangani sa Judaismo man pasagdan lang nila. Nahitabo lang nga persecuted ang Kristiyano sa panahon ni Emperor Nero. Mo ba to nag-launch og first general persecution at the time ni Emperor Nero, kay nahulog nga buang motos Nero nya pagkahuman na kung sukuan pa ba wala siya pagtagad sa iyang ginsakpan, wala siya pagtagad sa Roman Empire at the time. So ang nahitabo, ang ilang himo lingaw-lingaw lang, kung sa karon pa nagbarbar o ana ba, ingon ana yang ginahimo, wala siya pagtagad unya niya santop siya una nga ang Rome himuon yang Neronian Empire. Instead of Roman Empire, himuon niyang Neronian Empire. So karon ang tawag ining nahitabo, yang gisunog ang main capital katong capital of Roman Empire kaning Rome. Yang gisunog. Daghang nga matay, perteng sukuha sa mga tao. Perteng sukuha sa mga tao ug gusto nilang patyon si Nero. So usa sa mga kining mga advisor ni Nero nga naapoy background sa Kristyanismo, kasi syempre ang pagtuo sa mga Kristiyano, pagbubalik magud ang Dios mo paulan og kalayo. So man niingon siya kang Nero nga kanang nahitabo nga sunog karon ipasangil na sa mga Kristiyano. Mo ti gihimo ni Nero. Gipasangil niya sa mga Kristiyano. Mo na nga nag-launch siya first general persecution at the time mo nagipanglutos. So mo na nga kung ato ang tan-awon, ang Roman Catholic Church wala magsugod sa tawag ining Rome, kundi nagsugod sa Jerusalem, niabot og tawag ining Roma. So mo na kung mingon sila nga ang Roman Catholic nagsugod sa Roma, pinutbot na, wala na nalatid sa kasaysayan. Lisod kaya mga utok sa mga sir kay matud pa nila kay wala ko na natukol si Kristo sa RCC, kay dili man gani kuno katuuhan nga buhat how much more pa kuno ang RCC mao lagi Sir Henry. Okay, Bro RJ, catechism ba ang sunod nga nagsunod ra gihapon sa Bible or galapas na unta? Matubag actually wala katekismo nga nagasupak sa balang kasulatan, kay one of the basis sa teaching sa gitawag og catechism, ang one of the basis kanang maong Biblia. Ang problema lang kay surambawon na pagsabot sa lang sikta. Magkutlo sila kasaysayan, ilang sabot-saboton og ilang fundamentalista ba? Phenomenalista nga tawag ining interpretation, tanawa na sila.
Ang kutlo-kutlo og tawag anang Catechism 2118 kanang about the Sabbath. Yung sila, nituo man di ay saptor tarong basahog tarong. Ang problema ni mo mga tawahan na magbasa-basa ng mga libro, way tamang komprehensyon. Sir Oliver, may buntag sir nimo. Mao gyud story gyud ni Pastoy ang tuuhan. Wa gitawag anang kusukon pa ba? Ang ilaharang gusto nga paminawon katura kung gusto lang paminawon. Pero tan-og na lang musupag sa ilang isalibay, di man na pwede. Magtuon ta dapat tan-aw na to ang duha ka side kay para musukon pa ba tama ang atong i-present kay information sa mga tao kung magtudlo ta mahitungod sa pagtuo, mahitungod sa history. Wala na ang nahitabo. So kumingon sila nga ang simbahang Katolika natukod, ang Romano Katoliko natukod sa Roma, binutbot na. Dako ng binutbot. Kaya ang word ng Roman Catholic, again, dili siya racial term, kung dili usa siya ka ecclesiastical term that refers to an institution na wala gidawat sa Jerusalem, niabot sa Roma, ug tungod sa Roma, mikaylap sa tibuok kalibutan. Yan. Mr. Losay, pero bro RJ, nga ang Katoliko daw dili man mosunod sa mga kasugon. Kasi nag-ingon nga dili mosunod. Kaya wala naman daw ang sugo. Kasi nag-ingon nga wala mosunod. Story na po ni Pastoy, Mr. Losay. At the same time, kinsa po yung nagsulti nga wala ni sunod. Are they authorized to interpret that law kanang gisulti nila nga dapat sundon? Ang mga nigamit anak kana lang nimbuto ni atong 1863. Wala man na sila otoridad, mga usurper man na sila. Mga tigpakaron ingnon na sila, mga piki man na kanang nagsigi og kanang implement anang sugo. Mga piki na sila. Kanang mao mga tawhana, mga piki na nga pundok nga nag-angkon-angkon nga sila tinuod, nagsunod daw kuno sa tawag ining sugo, pero dili sila ang responsableng gitagaan sa pag-administer anang sugua. Mao gyud Sir Syong Infentes, may buntag nimo sir. Ana, di ba? Manaway gani ka, dapat naa kay otoridad. Mura ba kitang mga Pilipino ba, sawayon na to ng mga banyaga nga niabot diri sa Pilipinas, nga nisupak sa balaod tungod kay we have the rights to correct them or sawayon sila tungod kay kabalota o kita ang authorized nga mo implement sa balaod kita nga mga Filipino. And at the same time dili po tanan Filipino nga mahimo siyang authority. Nga naman tungod kay naman tay Supreme Court, naman tay executive, naman tay legislative, di ba? Daghan magud balaod nagiusab og mga doktrina nga gilapas sa Bible unsay maingon nimo kasi nag-ingon lagi nga daghan nga gilapas og unsa ilang authority nang mosulti sila nga nilapas ang simbahang Katoliko sa mga sugo. Mo ni question ba kay dili man ka musukan ba mo file gani kag kaso ang tama nga mo decide ana nga nakalapas ka o wa ka nakalapas ang court nga naman kay sila ang responsible nga mo declare nakalapas ba ka o wala. Iyang problema kana nagbutang-butang ang moingon nga ang simbahang Katoliko nakalapas sa tawag ini mga balaod sa Dios. Ang problema ang nisulti anak nisulpot ra pud ni adtong 1863. Way katungod. Ilahan ang opinion. Opinion dili siya magamit as basis. Iya tinuod na Sir Lawrence Sanyel, yes sir. Tinuod na. Katong mga anti-pop sa una ba tinuod to? Yes. Kana mga anti-pope manggod dili na anti-pope ni supags papa but pasabot ana not canonically elected nga nag-angkon-angkon nga Santo Papa ana Mr. Mangitngit. Ana na ba di ba simple lang ang tawag ining kuan ba simple lang ang sa kuan ba dapat sabton og tarong ba kumbaga. Sir Vincent Laranjo, yes sir, may buntag from Balianggaw. May buntag nimo sir og sa imong pamilya. Ang question ana kana mga si panaway nato nga ni supak sa suan ni tuman sa sugo. Ang question ana, are they authorized to correct or to tawag anang implement the law para nato? Wala. Ay jud ko ninyo patuuha ana. Sa Catholic bro na sila po sekta siya.
sekta siya. Dili siya matawag connected sa main Roman Catholic. Ayaw ko ninyong patuuha, ana. Mara magbalaod sa Pilipinas ba? May ingon ta nga, ikaw, nagsupak ka sa Republic Act 9262, for example. Kung wala ko, tawag ining masayop, kanang bawsi. Nagsupak ka, kinsa man ang implementer of the law? Amerikano? Dili, mga Filipino. Sir Chen, sumili, may buntag, sir. Mga Filipino ang implement sa balaod. No. Nagsupak ka aning balaura. Kasi may mo declare officially nga nagsupak ang korte. O sa man, korting Amerikano, dili, korting Filipino. Karon, kanang mga sugo magyud na, mga balaod magyud na, ang question, kinsa ang mo implement o kinsa ang final authority to declare that a person ni violate siya sa maong gitawag og balaod. Kanang nisulpot lang ni adtong 1863. Bubos! Una kong giingon fake. So diha palang daan, kung fake ang nangakusar, so ang ilang akusasyon, fake sab. Mamanay punto. Mamanay punto. Kung ang nangakusar fake, ang ila pong accusation, fake sab. Di ba? O dili mga kuhag butang tama sa sayop, dili ka makakuha og tama gikan sa butang sayop. Opo. Kay daghaman po nga tukod diri nga mga kulto. Yes, Sir Lander Ignacio may buntag. Diba? Ana man ay. Ana lang gud na kasimple mga sir ug mga ma'am. Nya pagka man lisod-lisod sa tong mga amigo nga mga dili katoliko. Mao man ang makusog magpalapad sa papel kanang mga way gibugatan kumbaga nanulpot ra mo lagi Sir Jeff. Actually wala mo problema ng manaway. Kaya at least kung manaway, tanaw na to. And dapat dito ta sa proper forum, kung manaway ka. Pero ang question, nanaway ka. Kunya pagkahuman, wala kay kuan. Wala kay tawag ining otoridad nga manaway. Ay, Sir Mart, biniyagan. Mart, maayong adlaw ni mo din na. Kumusta naman? Kumusta naman? Sa na may balita? Katawa lang ko aning kuan ba? Katawa lang ko aning sugo-sugo. At the same time, ang sugo, di na makaluwas ni mong sugo. Di na makaluwas ni mong sugo. Uman na namatay si Kristo. Uman na namatay. Mahimo lang makaluwas ng sugo before Christ. Di ba man ang ilang basis of salvation? And at the same time, mula pag sa kasunod ng langit before Christ rather. Wala pa. Ngano man kay ang sugo dili man namoy nagkapa-ables langit aron makasud ka didto. So kung di ka mag-focus sa sugo-sugo lang ay dili na moy understanding sa early Christians at the time. Magpulos lang na ang sugo kung na Kristo. Diba? Magpulos lang na kano man kay mo man na ang mag-amping sa grasya na tawag imong nadawat kay ang grasya naman kang Kristo man sugo. So, nagtuman-tuman ka sa sugo, niya pagkauman, wag mong kay grasya, di ba disgrasya ka na hinuon? Di ba? Eskwela 15 katuig, way siguro, wala pa yung usa katuig, di undang na, mawalagi. Ano lang man nakasimple? So, kung mayroon sila nga, magtuman-tuman ka sa sugo, giusab ang sugo, ang question, ang kanabang institusyon, naaba siya katungod to amend the law? Ano ba? Kay ang ilang una-una mga gi-change, gikuan, totally abolish. No. Mali. Walay kung sukan pa ba walay gi-abolish ang simbahang Katoliko in terms of the divine law. Wala. Pero na ay gi-amend kadtong butang or sugo na pwedeng ma-amend. Ang question, pwede ba? Yes. Ano man kay ang simbahan ni Kristo na may divine authority, katong ingon ni Kristo, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven. Unya ang nisulti, divine person. So naa siya gi-promulgate nga law, nga iyang gi-entrust sa iyang simbahan. So therefore, they have all the authority to amend sa butang nga pwedeng ma-amend.
Saan man yung akong migo nga INC nga si Raniel Pagapong nag-invite og pamahayag padalan ko letter. Ay pwede ka mo adto sir, at least gunitin ang letter kay pa di sa nagapanumbag nimo og maipit sila. Ay sir Robert, may buntag nimo sir. Magabiin na din si Modia sir. Talagsa na lagi ko. Actually sir, naga-live ko sa YouTube channel na sir. Pag mahapon kay expire naman good ang atong kuan sir, ang atong stream niya di na ko kagamit. Di man to pareha sa unang magdungan gid siya pag alas 6 kay naano ko gigamit nga application. So karon dito ko naga-live sa pag magabi sa Pilipinas, dito ko naga-live sa ato ang YouTube channel. And kining Facebook nato, morning lang ko naga-live sa Facebook. Pero kung ato ang ma-secure pagbalik ang ato ang concert, ang atong StreamYard, possible mabalik yun ang ato ang normal program. Sir Robert. Kana sir. Uy nate klase unya sir ha. 8 PM sa Pilipinas. Mga sir. Okay sir Jovi, lasiya sir maing buntag nimo og sa imuhang pamilya. Wala magkatawa ko ng mga amigo na to nga mga unsa naman tawon mo? Wa gyud ninyo gihuna og tarong. Wa gyud mo naguna-huna og tarong. Dapat mo sa kuan pa ba kung naa mo sa tinuod, dapat talang field of information tan-awon ninyo. Kaya ka mga field mga uban mga field of informations, inyong kung sa kan ba maghatag maguna og support sa atuang gitawag og understanding concerning sa mga divine truths. About sa God died ba? Sa may puntuan about sa God died, Mr. Mangitngit. Okay sir, sa YouTube, ko atang nimo sir, mingaw na mi sa imong programa mo lagi sir. Pero sige lang pohon, mabalik ito to pohon. Sa karon manggod ispait pa. Ang mga sir, igwa lang sa mga pipila ka mga obligations lang ang ato ang ma-cop up ba kumbaga. So kana, and napagid tayo umaabot pa pod nga event basig next week. Magkuha ta og kanang event sir Robert, kining sa event kining venue for the May 4 debate. So biningkamot ko nga makakuha ta kay diri sa ko ang gipuy-an mura og naa sila per hour ang bayad sa ilang covered court. Grabe, unlike Davao pag religious libre, diri na ay bayad eh. Naaman sila sa tinuod sir, tinuod nga bakak. Moment. Sir Edwin Almualias may buntag sir from Mandawi City. God died literally or God died human nature unsa man. Actually ang word magud nga God died, ang word nga God it refers to the divine person, not to the nature. So God died literally. Hindi mo gito pwede nga figurative to nagbitay sa krus. Human nature di man mamatay ang human nature. May mo siyang tools ka para mamatay ka. Ang humanity kaya na man siya properties of suffering and dying. Grabe itong debate ni Bro Alima og Laig Paita, murag nakigdebate si Bro Alima og Grado, makauulaw. Actually, sa tinuod lang Sir Ray, magtanaw ko sa ilang mga postings, napildi si Alima, pildi si Badpol Alima, na kuan daw. Sa tinuod lang, kung imuhag yung kalabitong palapdan ang lente sa ato ang mga mataluoy kay Laig. Nga naman, grabe correction na dawat niya. Pagkahuman, nahulog lang nga, na-save siya sa moderator. Ang moderator ang nakasave niya. Mga nakasave man siya sa nasave man sa moderator kaya ang moderator walay mga rulings nga ginapagawas. Kaya kung ang moderator kuan pa lang haniti pa lang mag-moderate ay mahimong katawanan sila ig. Mahimong katawanan sila ig kung haniti pa lang ang moderator. Mahimong katawanan si Mr. Laig. Sir Praxedes Kalimpong may buntag nimo sir og sa imong pamilya. Mogamit pod sila anang ugna ay maggawali katong lahi sa inyong nadawat matinunglo. Magkatawa ay oo sir Luloy, tinuod na. Gamit sab niya pagkahuman sila din igo. Sir Ton, may buntag nimo sir. Among maestro og akong idol sa Natad. Adlo ka na sir Todoy. Sir Jeff, kinsa moderator adto sir sa SD. Ambot lang sir, wala ko kabalo. Wala ko wapo ko kaila sa tawag ining moderator. Muna ako bisan pag dili abogado ang mag-moderate basta naa siya experience about the parliamentary procedure, parliamentary rules. Okay ko ana.
Parehas di ba kalada Sir RJ, pangutanon og what is noun, di katubag awoo. Mo nang katawanan gani. Sabot siguro nila sa word understanding mo siguro na sa ilalom ilalom na mao gyud Sir Jovi. Tinuod na. Ay nalang. Mo nang magkatawa ta ba? Magkatawa ta. Oh, so mingon sila gidaog makaluluoy. So kung naay mo declare nga nidaog ang sabadista adto. Pero no, wala pa mapud ako na kompleto gyud og kuan. Na kompleto og tan-aw ang first part sa cross examination. Wala pa nako natanaw and gusto pa nako tan-awon katong stand. Pero unahon sa nako tong sa cross examination kay mao mo gud na ang pinaka-peak sa argumentation na good ang cross examination diha ma-test gyud ang imuhang gibarugan kung tinuod ba dili. Kay Sir ma'am na kisama ni Ma'am Leonora Katunggal, yes ma'am, maing buntag from Dagupan, Pangasinan. Sir Ray, di ka balo maulagi. Sir Eldin Siano, yes sir, good morning, watching from Southern Leyte. Naginahinay kog basa ang katinawan man udto libro ni Birdsok og na interesting na kaayo kay makita jud. Tinood na Sir Eldin. Sir Richard Ricardel, limayong buntag no sir. Og sa imuhang pamilya. So mo na mga sir ug mga mo na umingon sila Romano Katoliko nagsugod sa mali na. Ang bunyag sa tanang sulpot sir dili man na iya sa mga gitudlo sa mga apostoles dili mao ang bunyag sa tanang sulpot na iniingon ana nga usa ka pari ay lahi gyud. Lahi. Na may mga pundok nga ginakonsidera sa simbahan Katolika nga valid ang ilang baptism pero kinahanglan gyud maghimo og kana bitaw nga conditional baptism. Naaman. Di po tanan pipila lang pud kabuok. Sir Almags maing buntag nimo sir og sa imuhang pamilya. So yun tinuod jud na sir kinasing-kasing jud na nga pagkasulti og kay balo kung dili kay ako lang ang naa sa ingon ana nga pangunahon na kay bawo kung daghan. Madlok mo ko na sir. Sir Ton, madlok ko. Hadlo ko ana. Bro, sige lang, salamat kayo. Thank you kayo today. Mupalong ra ba ni kalit nga ako ang kuan. Nagkakaraan na ako ang mga gadgets sa live streaming. Maghimin kamot na pud nga maka-secure na pud og bag-o, maka-purchase na pud og mga bag-o. Yan. So kana mga sir og mga ma'am. So man ayo magtuo. Tuo mga di katoliko nga. Kung sa kuan pa ba magkatawa dalang ka sa understanding mas okay pa ko anang mga mainline na Protestants nga kanibutong lalom ang understanding about di kuan pero kay naagi punto nga magkaabot sa point pero fundamentalist magkatawa ra ta. Ayaw di mo kalimutan sa pag-lecture, follow sa atong Facebook page RJ Horland Sab II TV pala mga bago pa lang din ni i-follow ninyo nga atong page. And syempre sa uban nato nga mga Facebook pages, RJ's Vlog 2022, Kuya Apologist TV. Kung sa ato ang mga YouTube channels, The Lay Catholic, Apologist Interest Official, RJ's II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa bumag-send din ako super sticker, super chat, super thanks. Din po, pwede po mag-send og stars. And sa mga Katoliko ang gusto mo tabang, yun, pwede ninyong i-message ninyo kung gusto mong mutabang. Kaya until now, nagpait with me. Kung daghan kayong salamat. Sa Robert, maunang mahitabo Sir RJ nga inigar nila ang standard history books. Ilang pagtusakto kuno murag kataw. Yes, sir, di gid murag katawanan. Katawanan gyud kayo. Ngano man kay nahulog nga nakig-contest sila sa mga standard books or history books. Unya ang ilang basis sa ilang pag-contest, ang ilang opinion. Mone ngilad ug dako ng katawanan. Okay, malamig ino ba nag-joke mo? Opinion versus facts. Na purgatory unsa man ni sir. Actually, ang purgatorio alang man sa tanang binunyagan. Ang purgatory manggod lugar og estado manggod na alang ni adtong tawag ining mga kalag nga nangamatay nga naa sa estado sa grasya. Unya wa nila mabayari ang ilang damyos sa mga sala nga ilang himo samtang buhi pa. Kay kana manggong guilt manggod sa sala, mahiuli lang na pinaagi sa grasya ni Kristo. Pero kadtong mga damyo sa sala nga ato ang nahimo resulta sa ato ang gihimo, kita ang mubayad.
Kita ang mubayad. So, in what way? Mo nang maghimo, buhi pa, maghimo og spiritual and corporal works of mercy. Nya kung mamatay, tama nang iagi tag purgatory. Kaya dito madauban, limpyuhan man na. Kaya di makasulod sa langit, wala kay lama. Nawala na imong lama sa guilt, gitanggal, gisumpay na pinagasagrasya ni Kristo. Pagkahuman na amang kay gibuhat nga dautan, nga resulta sa imong gibuhat nga dautan, marabag nakabuak ko og kuan. Sir RJ sa pinaka-simplified nga panabot unsa jud ning indulgence. Ang indulgence sir mauna siya ang grasya nga makapapas sa mga temporaryong pagsilot or temporaryong damyos sa sala, resulta sa sala nga ato ang gihimo. Mao na ang indulensya. Grasya na sa Ginoo nga diin maoy makapapas, makadilit sa tanang mga damages resulta sa sala nga atong gihimo. Mo nang indulensya Sir Robert. Murabag kanang mayong ko ba nga nakabuak ko og usa ka botilyang soft drinks. Nangayo kong pasaylo sa tag-iya. Ningon ang tag-iya, yes, wala problema gipasaylo ta ka. So dito pa lang nawala na ang guilt. Gipasaylo naman ta pinaagi sa patnugot sa tag-iya ni abtong usa ka botilyang soft drinks. Pero naa may damage kay na may nabuak. So kadtong guilt na pasaylo na ta pinagas tag-iya pero kinahanglan bayaran nato to ang tawag ining damage. So ang indulgence mauto ang tawag ining bayad sa damyos sa sala nga nahimo nato Sir Robert. So samtang buhi pa ta kung maghimo tag spiritual and corporal works of mercy, so makadawat tag indulgence. So katong mga damages sa sala nga ato ang gihimo, mootoy muhulip, mootoy mubayad, mootoy mudilit. So sa ato ang pagtong Katoliko Sir Robert na atay indulensya partial o indulensya plenarya. Indulensya partial mo nang madawat nato samtang buhi pa ta, inihinayog tangtang niya, dili totally. Pero indulensya plenarya, totally gyud mawagtang siya. Madawat lang tana kung maghatag og kana bitaw nga maghatag og patnugot ang Santo Papa nga madawat na ni bisan kinsang tao, pinaagi sa pilgrimage, pinaagi sa tawag ining for example kining sa Semana Santa. No, naamay ihatag ang Papa ng indulensya plenarya kung makumpleto nato ang celebration from Huwebes Santo hangtod sa Domingo de Gloria nga naata sa estado sa grasya. So makadawat ang indulhensya plenarya. Ana sir, so mapapas tong mga damages. Nya naka sa estado sa grasya, mapapas ang atong mga damages. Kung mamatay ta, di na ta magig purgatorio diretso na taglangit. So mo na Sir Robert. Kaning mga sulpot sir kayo ni Padong ay oo tinuod na kung magpabilin sa dinha niya kabalo sila nga napiki na sa kayo gid Padong. Karong Kwaresma sir na ay plenary indulgence. Yes sir. Alabi nagkanang sa Huwebes Santo hangtod sa Domingo de Gloria. O nya dapat naka sa state of grace. Unsa man ang himuon, nakakumpisal ka, nakasimba ka. Nya pagkaman mag-participate ka sa mga events sa panahon sa Semana Santa. Naminaw mi sa yes sir, may buntag maayong gabi ini mo din na ma'am. May gabi og sa tibok pamilya na Sir Robert may gabi. So Huwebes Santo na din na atong washing of feet, kanang renewal sa bunyag or bautismo, pagkahuman mag-pilgrimage kanang bisita iglesia. So sa bisita iglesia, bisan pag di ka moabot sa uban-ubang mga simbahan, bisan pag naara ka sa usa ka simbahan, basta naa kay every sulod nimo mogawas mo sulod ka nya pagkahuman naa kay intensyon, particularly sa simbahan sa Santo Papa, sa nasod, sa tawag ining conversion sa mga makasasala, kining tawag ining pagpangayo sa Ginoong Dios og mga balaang mga pari, pagkahuman kining ikalima, intention para sa pamilya, pagkahuman pinakakatapusan kanang intention para sa kalag. So diha anang panahon na makadawat kag indulhensya. So kadtong mga sala nga atong nahimo nga naay damage, so katong indulgence mo to ang modelete. Ang sakramento mo to ang modelete sa mao ang musumpay o mao ang musumpay sa naputol nato nga relasyon sa Dios. Tanggalon to niya ang guilt, masumpay natong relasyon. Naman tay damage. So katong indulgence mo to ang matanggal. So sa Huwebes Santo, makompleto na to from Huwebes Santo to tawag ining Domingo de Gloria, makadawat ang indulhensya plenarya. Pagka Friday,
yun, buntag, na tinibre pagkabuntag, pagkahuman na siyete palabras, maglingkod ka, mamino ka, magduka ka, yun, sakripisyo man na. Pagbayad nimo sa imuhang tawag ng mga damyos, pagkahuman ana, Station of the Cross, siyete palabras, pagkahapon, tawag ining prosesyon sa Santo Entierro, pagkagabi sa Biyernes, nagmourn ang simbahan, magbitaw palong yun ng suga, palong tanan. Nga naman nagmourn ang simbahan kay ang Diyos gilubong. Pagkasabado, totally total silence ang mahitabo. Pagkagabi, mo na ng Easter Vigil. Sama sa gibuhat sa mga apostoles nga nagkatigom sila. O niya, mitunga ang Ginoong Jesucristo pag-abot pagka-buntag. Pero ang unang ipakitaan niya ang mahal nga birhen. Unang nasa Pilipinas, na ati tradisyon anang encuentro or sugat. So mauna siya ang konklusyon, dapat musimba ta ana. Kay ang rito ana, lahi ang rito sa sugat, lahi po ang rito sa Sunday Mass. So dapat makumpleto siya. Kay para makadawat ang indulhensya plenarya. Yan na, Sir Robert. Katong mga naa sa purgatory, makatabang og ampo to sila sa mga buhi des kalibutan na magpamisa pod sa patay ang naa buhi des kalibutan. Actually, mao na ang base sa doktrina kanang the communion of saints, kanang panaghiusa sa mga santos. So kitang mga tawag ining buhi nagampo para sa mga patay, ang mga nasa langit nagampo para nato, ang nasa purgatorio magkaampo pod sila para nato para makahatag tag pag-ampo pod nila. Dili po na nagpasabot Sir RJ indulgence nga minus akong pag-antos oras sa purgatorio. Actually kadang ingon nga minus sir kung ang nadawat indulhensya partial. Actually ang purgatory manggod according sa mga banggitang santos by level manggod siya. By stage kumbaga sir, kung bugat gid na sala na nakadito sa hiladman niya dauban ka dito kay ang kalayo sa purgatory mo Sir Robert walay kalainan sa kalayo sa impyerno. So dauban ang imong kalag didto atong kalag didto. Pero kung makadawat ang indulhensya partial, hinay-hinayon ta pagpalingkawas o ang katapusang state niya or level niya o degree niya kadto nang ngit-ngit. Di ba kabantay mo to sa Pilipinas kana atay lubinahan nga sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan kay ang pinakalas sa stage sa purgatory kangiog na lang, kangit-ngit na lang, walay kalayo. Nagulat na lang sila ano sa aablihan nga makakita silang kahayag. So mao na Sir Robert, kung indulhensya partial yan makatabang mahinahinit ang makalingkawas o maminus-minusan ang atong mga pag-antos. Pero kung indulhensya plenarya katong fullness jud plenary jud, fullness of tawag ining pagbayad sa damyo sa sala, yun matanggal gyud ka. Automatic yun na, matanggal na. Mawala gid siya. Appeal na conversion back to Catholicism sa mga relatives nga nahisala appeal na si ang indulhensya ang conversion back to the Catholicism kuan man na indulhensya makadawat gihapon tag indulhensya kay sumala pa ni Senyor Santiago kung makapakonverter kag isa ka makasasala igo na makabayad sa imuhang sala pod yan og magmaya ang mga anghel sa langit kay nakapabalik tag bisag usa lang ka makasasala yan. Ka-remember pa ko ana Sir RJ talagsa na lang salamat. Tinuod na sir. So mao na ang kuan sir. And kanang rosary everyday kung nato sa state of grace makadawat po tag indulhensya partial. Sa ako ang ilabi na kung i-invoke nimo ang mga names sa mga santos ug kanang litany of Lorito, yon makadawat tag mga 150 days indulgence. For example, maingon ang Ginoong Dios nga okay 1,000 days kadi sa purgatory. Unya kay nagrosaryo man tataga adlaw karong adlaw nakadawat og 150 indulgence. So instead of 1,000 days ko sa purgatory, mahimo na lang 850 days. So ana Sir Robert, Ma'am Leonora kapigot ba yun sir? Mao yun ma'am. Good morning sir. Yes, Sir John Marie. Maing buntag nimo. Ug sa imuhang pamilya tanaw ko sa kong relo kay musundo po ko sa kong bugoy pod pagka 10:30. Yun. So ingon ana ang doktrina. Actually ang simbahang Katolika grabe ang katuyuan sa Dios nga luwason ang tanang tawo naa simbahang Katoliko. Kay pangitaan jud kag paagi aron ka maluwas. Or aron ta maluwas. Mo sakramento sa bunyag bata pa bautismohan na. Pagdako tawag ining pakumpirmahan, pahinulsulon, pagkahuman pakalawaton, pagkahuman paghapit na himalat yun o hapit na mamatay naa ang extreme unction.
Pag mamatay na, iampo na po. Di ba? So, grabe. Nga pag-abot po sa purgatory, o na ka sa purgatorio, naapoy magtabag pag-ampo. O niya katong sa mga buhi, for example ako, magrosaryo ko, mag-intention ko para sa mga kalag sa purgatorio. Kung makadawat og indulhensya, makadawat po og indulhensya tong mga naas na ang pamilya nato nga mga minas kinabuhi, na naas sa purgatory. Makadawat pud to sila. So ingon ana kanindot ang simbahang Katolika. Wala na sa laing sekta. Kay laing sekta giilag man ta. Kay sa laing sekta magud patuuhon lang ka kang Kristo luwas na ka. Ana ba kadali ang salvation? Dili oy. Dili na mo gitudlo sa balang kasulatan. Dili na mo gitudlo sa mga apostol. Asa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, I follow nyo itong mga page, RJ Horolan Sandra Second, TV Palapuntargam na page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din ng Facebook stars. And also, sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist, Official RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawain Religious Forum. O pwede sa mag-send din na o super stickers, super chats, o super thanks. And sa talang mga Katoliko na gustong mutabang sa atong program na pwede ninyong ipadala, yung tabang suporta, i-message namin ninyo sa tong page, inyo namin sendan og message, and at the same time, pwede sad ninyo ipadala via remittance. Ug daghang salamat kay Antino, nakinahanglan kaayo kami sa inyong tabang ug sa inyong suporta mga sir ug mga ma'am. Okay, mauna ang pagsabot. Yes sir, 100% mauna ang buti pasabot na ay pagtinabangay. Ang langit magampo para sa mga buhi o para naas purgatorio. Pagkahuman ang naas kalibutan, magampo para sa purgatorio, maghatag og pasidungog sa mga tagalangit. Pagkahuman ang mga naas sa purgatorio pud makatabang pud pag-ampo sa Dios para nato nga mga buhi para makapaampo ta nila. Ingon ana ang mahitabo Sir Robert, tagkalindot sa simbahang Katolika. Sir Ray hagpitan maeng buntag na kuyawan di ay sir sa basta mobiya sa tinud. Oo, mabitaw kong giingon nga tama ang gisulti og gitudlo simbahang Katoliko nga outside the church, there is no salvation. Paggawas ka ng simbahan na, di ka maluwas. Nga naman kay, kung sa kumbaba, ang fullness of salvation, ang implementation of salvation, naasulod sa simbahan Katoliko. Kung naa ka sa gawas, tabla na gawa kay Kristo. Nga, masuko sila nako, nga mingon ko nga, ang mga di Katoliko, di maluwas, kung naa sila sa gawas, nga, nagkabalo sila nga, kining simbahan ng iyan ng Kristo, di, tugan lang kung tinuod. Kaya ngon man na ng Kristo, ang musunod, agi ka nako, maluwas. Apan ang dili, impas. Dili sa ako magdugay mga sir ha. And atagi ko ninyo unya mga alas 6:30 sa gabi Philippine time para sa ato ang program for the Tagalog program na to mga sir. And hopefully ma-repurchase na to atong application para at least makuha na to matawag ining makahimo na to sa tong mga regular programs mga sir o mga ma'am. Sige, ato ang gisudan ng atong program sa pag-ampo ato pintapuson pinagi sa pag-ampo. Nemini Patris Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to the special dimensions, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Sir Robert, yes, kita-kita to niya, sir. 8 p.m. Philippine time. Okay, sa pangalan sa Bog Peres, Lidia Palapunta Argumento, Gipanguluhan ng Gipangunahan, sa Lay Catholic, Apologist International, sa kumakabalan sa LCA, o sa ng mga Katolikong nagasubaybay, nagatabag, nagasuporta sa programa, kininyong ubos, nga lagad, igsusupagto ang Katoliko, Sir RJ, Sir, temporaryong manamilit ninyo bingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. Maing buntag kaninyong tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.